are you running? Why are you running? Bata. Ngutana ko ga. Dong, ngutana ko ga. Dong. Ngutana ko ga. Dong. Ngutana ko ga. Dong. Ngutana ko ga. Dong. Ini kini mga bata. Anak tahan sige. Awas ani. Dong, harapit na apa sa dong. Tidak apa ya, itu ya, lagi apa itu ya? Ato. Oh, dong. Ah, kini. Ano ba? Ito bro. Dire. Ayo. Oy. Oh, saan ay ato? Mangodto ninyo. Kami do. Alam mo ni agaw Erlon? Ha? Ako man to, ano? Kinsa mo? Alam mo ni agaw Erlon? Ha? Ako man to, ano? Kinsa mo? Ako man to, ano? Kinsa mo? Binte sa ina, wa uwilan. Binte sa ina, wa uwilan. Sudah. Watuwat sa kagamay ha? Sunani. Sunani. Salangaw. Diba? Sige patuyok pa mulit sa grab. Sige patuyok pa mulit sa grab. Gaw. Ay, naon dami kan mo, na may Israel gaw ba? Busog na mo? Busog mo? Oh, busog kayo. Salamat kay gaw. Okay kaya kaya nabusog mo. Ako busog po. Nang naka-Paris da gaw? Nang naka-Paris da gaw? Ayos. Oh. Pagkaon nga mo aron. Pagkaon nga mo aron. Ambot salangaw. Nang gaw. Nang ko ingon mo gaw ba? Oh, saan? Busog mo? Busog kayo ni gaw. Salamat kay. Oh, maayo kay busog mo. Di mo matatag busog ko. Busog ka gaw. Kaya busogan. Pariyata. Naka-Paris da gaw? Hiles. Oh. Di pagkaon nga mo aron mabusog mo sa inyong hineson. Ay mo pangay pahilis. Alam mo kaya na Paris ka ba? Allah sa ila ko ba ano? Alam mo kaya na Paris ka ba? Allah sa ila ko ba ano? Ambot salangaw. Alam mo kaya na Paris ka ba? Allah sa ila ko ba ano? Ngayon di mo. Ngayon mo pahilis gid. Dumar ko. Kamera. Oh, dumara. Sa tatago na ko akong kwan. Tatago na ko akong kwan. Mangayo ko na sila pahilis. Yes? Talaga na class na. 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 Pre. Ata ito nga mamistahay kay. Laro sandaw. Ay, laro sandaw nga. Panggutan na to sila. Kung sa kainit sa panahon po. Kung sa kainit sa panahon, grabe na po to. Pre, basig naluto na rin, pre. Oh no. Asa? Pagkaon na ito na itong Ah, mga bisita, pre. ato ning lamion kon kay ano na maganahan ko sila. Aw. Okay ba, pre, kay siyempre init kayo ba? Aw, mausod init sa kagurong panahon na po. Ata po itong hindi pabuhat mo. Ano ito, kahilis nyo dahil. Oh, what the heles dire? Ito, kausap mo. Heles dire. Yawal dong virus ani dai, Oh. nakamis ta din eh. Ulit lang tayo. Hindi. Balik ko na kay panapon. Oh. Dai. Kaya kanya, pero basig na taros para saan eh. Salamat. Gaw. Sa balik mo. Oh. Napay pahilis na rin. Anda na sa balik. Punya na. Pahilis na. Oh, hilis na. Virus na.